RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may ulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ining akong suwat suliran. Tawagan ko ninyo sa ngahan nga Lito. Hingkod ang Pangidaron, Minyo, taga Cebu. Punto medikal kini nga akong suliran. Kabahin kini sa gipamati sa akong asawa nga tawgon ta lang sa pangalan nga Jean. Kabahin kini sa iyang ngipon ug sa iyang hubag. Aron ninyo hisabtan, ingon nini ang mga panghitabo. Lep, banod man akong ipon. Ha? Karon pa ko kadungog nga magbanhod ng ngipon. Sakit siguro? Nagsakit ang imong ngipon? Dili, way sakit. Nagbanhod lang. May daot masabgod ni, uy. Aw, wala man kay sakit. Pero nang sa kanisa. Mabasig may nakaon ka lang nga gahi ba o baka bugnaw. Nagkalitan lang na. Wa man po. Kadura kong nikaon tas panihapon. Na, antay-bantay lang na. Kaya ba siya nang sunod ng banhod, magsakit na na. Yung bako taon, uy. Isaon na lang unya anak sa pagtrabaho. Jen! Yan ako. Pangaw na ta na. Gutom na da. Nakoy da nga sudaan. Let, Oh, ano sa ka? Ano, nagunit pang ka sa aping ni mo? nihubag mangguni akong aping, uy. Ano ba na? Pasinsa ako siguro ng ngipon, uy. Uy, ipaibutan na, uy. Madlo ko magpaibot ang ngipon, uy. Uy, basig delikado na kay may hubag maginang nga naong ni mo. Basig mo hiyas pa ning bangga, uy. Di lang ko paibot kay mga loko. O, bahala ka. Basta ako. Nablakan ako, ana.
Lito, naunsa man ang aping ni Jean, mihubag man. Sa iya man ko ng ngipon, ma. Niya, wa ninyo ipaibot ng dautan niya ang ngipon. Mahadlok man ko siya. Mao pa? Uy, ayaw mo kumpiyansaan ng ngipon. Delikado baya na. Ilabi kay nihubag ng aping sa asawa nimo. Basin ko nagmuhiyos sa kuno na, ma. O niya, nihiyos. Murag pila naman na kasimana kung nakitang Jean nga hubag ng iyang aping. Murag, hapit na siguro buwan, ma. O tiaw mo na. Uy, ipa-check up na ninyo sa doktor. Oy, Lito. Oh, ako inon si Jean, anak, ma. Masugot na lang kung magpa-check up nito Kim. May lain na sab kong hubag sa may abaga. Sa? Misugot na ang akong asawa nga magpa-check up sa doktor kay napunan man ang iyang hubag. Mihubag man ang iyang aping. O human sa kabuan, may hubag na sab sa iyang abaga. Ugo niya, O niya, unsa man kunon ha? ingon ang doktor ma sa ngipon kuno niya. Unsa? Hasta ng hubag nga naa sa iyang abaga dapit? O kuno ma. Unya, unsa may tambag sa doktor? Maayo kay wa mo ingon nga operahan o pabuton ng iyang hubag. Wa raman ma. May tambal man nga grisita. Antibiotic man kuno na para hiyo sa hubag. Maayo unta kung mo patuo sa tambal. Kay ako may nakuyawan ang mga hubag ni Jean. Late. Hapit na mahurot ang antibiotic akong gitumar. O man gihapon mahiyos ang akong mga hubag. Sa man kandi ng mga hubagaw Nga di man mo patuo sa tambal nga girisitas, doktor. Basig dili ni tungod sa kong ipon sa. Unsa? Ayaw gani ko pakulbay diya, Jin. Tanaw Patsikap taglayang doktor. Basin kun doon na kay TV. Ha? TB, Dok? Ha? Anong matibi man, dok? Usa ni sa mga sintomas nga may TB. Ug aron atong maklaro, mag-x-ray ta. Sige, dok. Oh, mauna ni ang resulta sa x-ray, dok. Ah. Negative man. Ay, salamat in taon, dok. May resita ko nga tambal ha. Kung dili pa gani mo hiyos, balik mo. Kay balik ko na og tan-aw ang iyang hubag. Oh, sige, dok. Salamat. Ano na? Nagkalautan ako. Magsukan ako aron nga magkakaon na si Jean. Oh. Jean? Jean! Masya na tabo! Lita ulit. Nibutong akong hubag.
Mibutog yun ang duha kahubag sa kong asawa sa iyang aping o sa may abaga. May nanggawas nga tubig nga may sagol gamay nga nana. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. May daot lang sa ngipon ang akong asawa. Unya, mihubag naman di ay ang ubos sa iyang aping ug sa abaga. Ingon ana di ay kagrabe ang resulta sa daot lang sa ngipon? Nga naman. Ikaduhang pangutana. Ang ikaduhang doktor nga among giduol, ang una niyang duda nga TB kuno. Ano nakaingon man siya nga TB nga tungod man ni sa daot sa ngipon ang iyang hubag? Ikatulong pangutana. Hubagid ka sa ngipon ang hinungdan sa iyang hubag sa aping? Nakuyawan man gud ko nga basin og magkanseros ni. Unsa may among buhaton? Ikaupat og katapusan. May buto na may hinuon ang iyang mga hubag. Diin may nagawas nga tubig nga may sagol nana. Unsa pa may itambal na mo ini? Maayo ka nga amo na laning ipaibot ang mga daot niyang ngipon? Kay daghan pa kay siyag daot sa ngipon. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lito. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, dinhi sa atong programa, kini nga akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra, ako matambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral, ug mga drug-related ng mga problema. Kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, ug usa ka drug addiction specialist. Daghang pamagi, mamili lang mo usaon pagpadala sa inyong masulat-suliran di kanamo. Pwede kanyo ipadala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. O diriba sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makuto nga pagtulunan karong adlaw is don't wait, the time will never be just right. Ugma na lang bay, kay mura mag di langanin karon ha. Kanang mga procrastinate, kanang mga manyana habit ba? Sunod na lang. Ayaw lang. Sunod na lang kung mo-attend sa inyong reunion. Sunod to egbay. 1 year older na ta. Wala lagi. So, ang saktog yung panahon is karon. Pero huwag na agi mga equally important or more important nga mga atong concerns sa kanabuhi. Depende na ninyo pag-decide on sa inyong i-prioritize. Alright? So, ang atong sunod nga magtatampo, si Lito, 26 years old, taga Cebu. Ano si Lito? Musta naman tayo Lito Palugod, no? Lito Tinipreday. Nagani kong magkailang Lito. Lito Hirona, Lito Palugod, Lito Tinipre. Musta naman mo? Musta ang kinabuhi? Brad Renerio Abela o nung Bert Abela diya sa Lahog. Mga si pare Dr. Bing Sanchez, na? Diya sa Paknaan, Mandawi, ha? Nakana ba yamin ng inyong Paknaan, pre? Ang hatag may mga goods, mga relief goods after the typhoon, ha? Mga chungwa doctors. Ako'y driver. Ako'y driver sa among van. Regards sa mga taga Cebu, ha? Mayong adlaw. Mga Lopez family, diya sa Tinago. Saan? Tinago ba rin nyo? Si Joe, musta naman? Mga Quixote family. Okay? So, going back to our sender, si Lito. Unang pangutana, may daot lang nga ngipon ng akong asawa. Unya, mihubag naman ang iyang ubos sa naong ug abaga. Ingon ana di ay kagrabe ang resulta sa daot lang nga ngipon. Nga naman? Well, muhisgot tag ngipon, si Dr. Kenneth De La Torre ang expert, o Dr. Iman Trusio, or Dr. Bonifacio David. Akong kauban diya sa Dilyama Laboratory, ha? Akong clinic diya. Si Dr. Dilyama, ha? Mao ni sila yung mga expert niya ni. Kini mo kung atong ngipon, kuan ni siya. As we all know, na ay suksok ka kanang molar kanang bag angle ba nga ma-affected porbida. Mura po ning bukog nga lisod gyud kayo. So, og naay infeksyon, apektado ang neighboring part sa naong. Ya, mudagan po ning sa abaga, ngari sa kuan mo ni nga danger zone ning atong naong. Na ako'y na kailang nasukmagan dito sugod sa Southern Leyte. Ubida ingon man kuan ang doktor nga slight physical injury ko, no? Slight physical injury ng dugo. Kay kini nga atong naong danger zone ni siya. Doon sa utok. So, mamatay ka na ug naay blood clot lang napita mubara sa pagdaloy sa dugo diya sa brain. Patay ka. So, ug aris kamot tingali sa bagtak, slight tingali ug naa na kani sa naong
nasa ulo. I don't think so nga slight physical injury na. Komentaryo lang ko na ha sa medical doctor. So, patanaw ni og usa ka dentist. Ug angay na ba ning ibton ning ngipon sa imong asawa o pastahan ba lang, ha? Kay lisod ba pog mag artificial tagngipon kay lahi ramang ginang original. Alright? Tunod nga pangutana. Kaduhang doktor ang among giduol ang iyang duda nga TB ko no. Duda ha? Wa pero wala laboratory nganong naingon man siya nga TB nga tungod man ni sa daot nga ngipon ang iyang ubag. Posible nga TB ba sila ipod na apo diha. Pero mo lagi na pasama sa katong paparehaan ni nagpada ang sulat-suliran ningon ani. I-confirm ning ingon nagnaay TB sa napoy TB lagi sa bukog, napoy TB sa baga, ay TB sa anywhere in the body. Pwede ka masakit og TB. Kaya mo tatay maning TB basilay na ana ni sa lawat. Pero kinahanglan nga ma-confirm through laboratory workup, ha? Kana ba gyud? Di kay magduda-duda lang nga tagaan ni kag anti-TB quadruple drug therapy. Ay inisip pampisin isoniazid ug tambutol. So mo anay quadruple drug therapy sa TB. Na available man ni sa tong mga health centers, ha? Kon diagnose gyud nga TB, ha? Sunod nga concern, ubag gyud ka ngipon ang hinungdan sa iyang ubag sa ubos sa naong ug abaga. Nakuyawan manggod ko nga basin makanseros ni unsa may among buhaton. Laboratory workup mo ingon ko CBC usana ha kay kung naay infection taas kay kag WBC count sobrag mga 10,000 plus design symptoms posible na maabot to. Obserbahan man ganin mo nga kung naay infection pananglitan sa liog, infection sa dinindapit sa abaga ang imong mga lymph nodes. So may binisayag lymph nodes, mga lusay-lusay ba sa ilok, mangdagko. Ha? Mo na talibadon, mundagko ang mga lusay-lusay. Sugyot na ko nga magpa-laboratory workup. Tagakuan Cebu ramang kalit. Sa high precision. Dito sa akong clinic na kuan dito, laboratory Gilyamak. Kumpleto na diyan, Gilyamak Laboratory. Nasaan siyang ko? Akong advertise sa gamay ha. Naabay ako ng clinic di kaya ako may tigpirma sa neuropsychiatric evaluation sa mga job applicants. May tindagana kada adlaw. Ano usa sa kong trabaho. So dito man mo pa-check up, masuta kung unsang klaseng kagaw ang naa diha. Para ang doktor may bawo sa dugon sa tambal nga yatag. Ikaw pa ito katapos ang pangutana, ni buto naman ang iyang mga hubag diin may ang gawas nga tubig nga may sagol nana unsa mang itambal ani antibiotic mao ka ni amo na lang ipaibot ang daot niya ngipon dentist ang mo decide ana ha kay daghan pa siya og daot nga mga ngipon basig kulang po ni siyang mga vitamins ang gingivitis na ni siya kulang og vitamins calcium sa pamandiha ang magpa-healthy sa mga ngipon patanaw ni dentist ha ngadto si Dr. Miliama dia sa Gilyamak, si Dr. Bonifacio David, clinic pa ba kanil, Iman Trusyo, si Dr. Abukaw, sa batong clinic Dr. Abukaw, mga dentist ni sila, ha? Na lang ni-repair ni doktora ni Dr. Obra, kaya para di mo pa mayroon ako. Okay, Kenneth Delatory, mga dentist ni sila, ha? Okay, so once again, ako si Dr. Rene Obra, hinauton talit, nakasabot ka sa kong speaker mo. Ipatanaw ginag-dentist, di kay magbuot-buot lang, kuan, tanaw, kay, na ba na sila cleaning, no? Sirita na nila dihag tubig nga, may presyon, lagpot ng mga nana, ang mga kagaw, kuan, pastahan, or ibton ng ngipon. Ano yung solusyon na? So, until the next time, from Ulubaser sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat o maayong adlaw.